Yung mga ka-danlak, no? Nalang ko i-share. Still. Kana bang naa kay anak o igsuon nga tapulan sa sulod sa inyong panimalay? Nga pisting mga tapulan na murag mga salot sa lipunan, no? Kanang tapulan kini mo igsuon. Kanang di ka balubulihok sa balay. Ultimo suguon ini kahuman mangayo pag 5-20 sa inahan. Unsa na sohol? Wa ka kuyapi, wa ka gabae. Kan mismo pagtugway sa mga buhi, pagtugway sa mga baboy, pagtugway sa mga kanding, sa mga kalabaw, di masugo. Ultimo, mangahoy, maglungag, maglata og lalog, magkabuog tubig. Pusti lang, wa ka gabae, inahan pa'y magbuhat ana. Anna, kalami kimo, duklog-luwag sa kaldero, no? Ultimo magkabo, ginikanan pa. Magmata og sayo, ginikanan pa. Inay mga anak, perting tapulana. Unsa imong buhaton sulod anang balay kung di ka mulihok? Kauntulog ra ka. Mura kag baboy. May pay baboy kay kauntulog ra. Inig ibaligya maka-income pa ka og kwarta. Ikaw, sakit ka sa ulo. Isu mga tapulan. Nay mga inaanang isu ang tapulan. Ultimo magtanom og mga salagon. Mananom og kamanting kahoy, saging, kamote, bisol, unsa pa diha para na ikanon inigula na bugas na rin malungag na rin makutkot sa baol. Di gani kabuhat. Inahan pa'y pa ang tuog baol nga inahan maumaon na taon. Idad-idaran na. Di pa ka-relax kani mga anak mga tapulan puro sa laag. Motor-motor, sigarilyo, barkada. Pastilan mga danlak mo dagko mga tapulan mo, mga danlakan kay mo. Di mo masugo. Bunala mo bongot sa ulang mga buanga mo. Pulan kay mo no. Na mga ingana mga tawo mga kadanlak. Maayo kay manuot ng mga sinina, stilan. Pabida-bida sa mga barkada, kuyog-kuyog, lamig kay mga sinina, pantalon, suot, dayog daghang bulingon. Kinsay maglaba, si mama, ang inahan mo'y palabhon sa inyong mga sinuot nga sanina. Mga litsugas, mawa mo'y mga puangod, na mga ingana mga tao, na inganang tao, na inganang anak. Inahan pa'y palabhon sa ilang mga bulingon. Mura na mga sus, di mo purya gaba, mga litsugas mo. Mura ra ba og kana inyong pantalon, unsa kagaan? Bayra bang bugata, lisod kusok-kusoon, palo-palohon pa, ibras pa sa ginikanan. Nya ikaw, magsigir mo glaag. Ang nakasakit pagid sa ulo ani, kana imong anak kakauntulog ra talag sa mulihok. Nagminyo pagyud, pastilan. Di na gani ka mulihok, nagminyo pagyud ka, pisting inatay kang gaguha ka. Tarantado ka, no? Nauna, wala na siya gaminyo mga kadanlak, ay wala na siya nagtrabaho, di pa siya mulihok, nagminyo pa. Di gani siya kabuhi, halos siyang kaugalingon, nagminyo pa noon, gadungag pagpakalakan unon. Okay ra unta, ug magminyo ka, kana imong giminyuan, pirting butana, unsa kagwapaha, ug mulihok pod sa inyo, pisting inatay. Kanang bayang imong giminyuan, kung unsa ka katapulan, mas tapulan pa siya sa imuha. Pag-unsa na lang mandayo mong duha. Nga mga bata pa kayo mong edad, nagminyo na mo. Unsa man na? Tawag niya, papila po, ulag-ulag. Pastilan. Kanang makabinalay kag tapulan kay ba, maasawa sa imong anak. Natapulan po imong anak, iya po na asawa, pirti po katapulan. So, ang bayang ayang napangasawa, pastilang inatay niyo, yatia ka, na utro po katapulan. Di gani mulihok sa balay, sa ugangan. Pukahon pag mukaon, pukahon pa, ini kabuntag, ini kumagkaon, maatunin sa kwarto, matulog. Di gani, kapanghipos o kapamilo anang higdaanan. Pisting mga inatay mo. Unsa man mo kadato sa inyo di ay. Ha? Ug binalay gani ta, mulihok ta sa balay sa atong ugangan. Aron di ta masawayan. Di porkit dalaga ka, asawa ka sa anak mo ugangan, kung kinsa ka mang buanga kung pistiha ka, danlakan ka ko, mulihok ka sa balay. Di ka mo kauntulog, kung magkauntulog, pag mata at tos babaw, kung asa mo laag, mauli rag mo kaon. Naibay manok, kainig saburan, kung ibaligya na pa'y kwarta, ikaw mo,
sakit mo sa ulo. Daghang mga anak mga kadanlak, daghan kaning video nga, daghan yung mga ginikanan makarilit ani. Daghang anak tapulan. Nailihokon sa balay, di mo liho. Naapoy binalay ba yung tapulana? No? Ang mga kadanlag, ang nakalagot na yung yan, nakapisting dagkong mga inatay animal, kana imong binalayang tapulan na gani, di pa mo lihok sa inyong balay, kana mga sanina sa inyong igsuon nga bahay, pangsuoton pag yun na niya, pastila na ako'y kahilay nga na, bagka ay kagnaong, di na gani ka mo lihok, kaong tulog ra ka, muuli ra kag mukaon, manuot pa yung kagamit, nga dili imo ha. Unsa man gyud imong buot pasabot ani mong batasan animala ka. Danlak ang dako. Naay nga ng tao. Manuot lami siksil sinuotan, lami kay sinina, lami kay pantalon, lami kay og kanang mga sapatos. Ang pangutana imuha ba na? Layhan ra ka musuot ng saninang nindot nga dili imuha. Pisting inataya kang baklaga kawa ka kuyape. Daghang mga tawo ngingana no. Naay binalay nga na kay binalay gyud. Naa kay binalay. Ako, personally, naadjug ko'y. Naa may binalay nga na, pirting tapulana, pisting inatay. Pagkatapulan yun ako. Ultimo anak ha, magkamuritsing. Di ka balo mo trapo. Di ka balo magpaligog anak. Unhon na rang sugal. Pagwapa, pastilan. Karon pagka magpagwapa, matulo na imong anak, na kay mga anak, ay pagka magpasiksi. Wow! Tindi mo. Danla ka, pistiha ka. Di gani ka kapanglimpyo sa inyong balay, di ka kapanilig sa palibot sa inyong balay. Pero maayo kay kang makeup pa na imong naong. Mura na ba gwapa ka? Still, ako wala ako nanaway. Kanang kahinawayo nimo, ako wala ko nanaway. Nagsultir ako sa katauran. Nagsultir ako sa kamatuuran, no? Pamilyado na ka. Ultimo nga, kinahanglan sa mong anak maglugos kag hatag, pero imong mga makeup, eyebrows, mga kilay-kilay, makapinans ka, makapalit ka. Pero kinahanglan sa imong anak, di ka kapalit. Abi nyo ka namang mga pinalayang mga tapulan, no? Inyo ba na balay trabaho? Pero kamo, stilan. Mandanlak ng dagko. Wala, nagali mo trabaho. Paggali mo galong, mo pa yung mangaway sa inyong bana. Mangutana kung magano ni uli inyong bana nga hubog, ni uli inyong bana nga nakainom. Alangan, hago mo sila. Alangan, magpuro sweldo nila na ninyo sa prinsesa. Untik mo. May pay lamigas kay isag unsa kagamay makaparupag usa ka lugas nga bugas. Pastila. Naadyo ni nga ng mga kadanlak. Di gina malikayan sa sulod sa pamilya, sulod sa balay, naagi taong tapulan. Hinaot no makatanaw mo ning video ha, ipadungog ninyo sa mga taong tapulan. Kanang mga taong tapulan da panglihok na mo. Kamang binalayang tapulan, tabangi inyong masamong di mo magpabuyag og tinuod. Timanin ninyo kung dili inyong mga sanina, di mo manghiling anang balay, di mo manglungkab anang mga kaban-kaban niya, kay wala mo'y katungod. Manuot mo ang sanina, dili inyo mga pisto. Inatahaya mo, wa mo na ulaw. Ang ginikanan adto sa baol, ang ginikanan adto sa kusina, ang ginikanan manugway kabaw, manugway kanding, maglalog og baboy, manguha pagpasaw, maupay maglata, pisting inatay mga danlak mong dagko, mo gabae. Kamo magtimaan mong mga anak no. Anus apa mo mabutan? Takluban kamo kaldero kalatan mo maluto kamo mga baga kay mong naong. Wa mo kuyapi, wa mo naulaw sa inyong ginikanan. Puro ra mo libod suroy, kuyog-kuyog sa mga barkada, basketball, motor-motor. Kung asa pa ka, kuyog puti mong asawa perting tapulanan. Sus, mura ba kung sang gwapahang animal. Kusog kay manaway, mura, sus, yatay lang. Magtimaan mo. Dili tanang higayon inyo ha. Magtabangay mo. Mura pila ra man ng pakabon kag tubig. Manugway kag kabaw, manugway kag kanding, magtabang ka sa kanan sa hikayon. Para dali ra ang trabaho. Kadaghanin nyo sa panimalay o magtinabangay mo, dali ra na kayo. Unsaon man, puro raman pasikat. Wa pa'y iniskwelahan. Tapulan pa kayo, di pa mangitag trabaho. Ang panigarilyo sa ginikanan pa pangayoon. Pasti lang mga pisti mong nagkuha mo. May mo ipaligid sa paipaan mo sa suba. So no, maura to no, mga kadanlak no. Sa mga anak diha, magbinutan mo. O sa mga binalay pod, tinabangay mo, tabangi inyong ugangan. Kay isa na ka silang pamilya.
Di porket nga gipangasawa ka ng anak nila, libre na ka diha. Di na ka mulihok, kauntulog na lang ka. Pastilan, wala ka pangasawaan ng anak ng ugangan nimong tapulan po ng imong nabana, usap po ka nga tapulan, mag-abot yung mong duha. Kung naamoy pamilya, mag-unsa naman yung mga anak. So ipakaon nyo, sagbot, tugwise dakpins balay. Di atay. Sumora to no, mga kadala kinaot nga namoy nakuhang aralan ni akong sulti no. Akong nagpagawas ng usawang gibati ba. So ay mo kalimot og subscribe no, pindutan ang notification bell aron na updated mo sa akong latest videos. Maraming salamat, amping mo permis niyo mga trabaho ug biyahe. God bless you.